Ang pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna may mga tao dito nga misugilon kang Hesus. May tungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato. Samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana. Sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang taga Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, magamatay usab kamong tanan sama kanila. May tungod ni atong 18 nga nangamatay dito sa Siloam kay natumpagan sa turi. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila dautan pa kay sa uban nga nagpuyo sa mong Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, magamatay usab kamong tanan sama kanila. Unya, misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoy igira diya sa iyang parasan. Niadto siya aron pagpangita og bunga niini. Apan wala siya ay nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, talawara, tulo na karon katuig nga ako mag-ani-an dinhi aron pagpangita og bunga niining kahuya. Apan wala gayon. Wala ako'y nakaplagan bisag usa. Busa, putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir, bisan nining tuiga na lamang kay akong libutan og kubkub ang punuan ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga isuon og nga suod nga gala sa atong Ginoo sa tibuok nga kalibutan. Og aron masabtan gayon ang bago pa lang nato nga nabati nga ebanghelyo karong adlaw adlaw Sabado, Oktubre 22, 2022, adlaw karon sa mga Birhen Maria ug dungan sa pagka pista karon ni San Pablo II. Nakaabot ko ni kaduha kini mo ani og Cebu si San Pablo II. Ug mausab kini ang gihimong instrumento sa Ginoo nga nagpahimong nga santo sila si San Lorenzo Ruiz de Manila, taga Pilipinas, ug si San Pedro Calungsod, taga Cebu. Mao siya gihimong instrumento sa Ginoo aron mahimong mga santos. Sila si San Lorenzo de Manila ug San Pedro Calungsod ug uban pang mga santos nga gihimong instrumento si San Pablo II sa Ginoo nga mahimong mga santos ug makasud na sa gingarian sa langit. Ug aron masabtan gayon sa tanan, atong sugdon sa balaang kasulatan, Holy Bible, sa unang pagbasa. Unsa man ang unang pagbasa, daan nga kasulatan, apan labas ang mga pulong. Daan nga kasulatan, apan labas kayo ang mga pulong nga atong namati karong butaga. Unsa may unang pulong nga labas? Ang unang pulong ang Ginoo nakisulti kanimo. Nakisulti kanimo. Pinaagi ni San Pablo, ang tao nga manlulutos, ang tao nga mutuo Ginoo, iyang ipapilanggo, iyang lutuson, kundili iyang gitawag og kunusan sa kinabuhi. Apan nabag-o ang manlulutos, bibiya og sala, bibiya ang og sala og nakakita og pulong.
nakabati og pulong. Apan nagpakita gayon. Nagpakita, nakabati og pulong, apan nagpakita kaniya ang Ginoo. Mao si San Pablo. Nipakita ang Ginoo kung ikaw mahuli, mahimpit. O sa wa pa siya manghimpit, nabati niya ang pulong. O karon ang Ginoo nagsulti kanimo, kanato, pinaagi kaniya. O sa talang katawhan nga naminaw karon, nga ikaw tao nga naminaw, nagtanaw, nag-online, nag-view, nagsandig-sandig karon sa imong likulanan, sa imong panimalay, sa imong yutang na tawhan. Ikaw gisulti, ikaw tao, gihatagan o gipyalan o gasa. Gawas nga gipyalan, gihatagan pa gid gasa. Gasa ba? Gift. Ang tanan tao, gihatagan o gasa. Gawas sa gasa gihatag sa Ginoo, karong adlaw gisulti man na sa unang pulong, mo focus ta og gasa. Kay daghan kay gihatag Ginoo o karong adlaw gasa man ang gihatag sa Dios sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Unsa man ni gasa? Gift sa in English. Gasa sa Bisaya kon mga Visayas ug Mindanao. Apan lain ka na og pinulungan sa in English, sa Korea, sa Hapon, sa Insik, o sa Manila, sa Tagalog. Ang gasa, gift man na sa in English. Apan gasa sa Bisaya. Ang matag tao, gatagan ha. O karon mo focus kita sa gasa. Unsa man gasa ang imong gihatag sa Ginoo. Ang Ginoo way gipili. Ang Ginoo mihatag og gasa sa tanan. Ang uban gihatagan niya og gasa sa unsa man sa pagsulti sa tinuod. Ang uban ebanghelista, ang uban pastor, ang uban propeta, ang uban magtutudlo, ang uban magtutuo. Magtutuo. Unya ikaw, ako, sakop sa magtutuo. Ikaw tao, kitang tanan, gatagan og gasa. Ang uban ebanghelista, ang uban propeta, apang gisulti kini sa Ginoo. Ang uban, unsa man uban? Ang uban magtutudlo. Ang uban gipasabot niya nga ang uban pastor, mga ebanghelista, propeta, mga apostoles, mga apostol ba? Mga tinunan, mga magtutuo. Magtutuo, lahi sa mga tinunan, mga disipulo, ang magtutuo, ang tanang magtutuo. Kanang mituo, kinsa may magtutuo? Ang tanang mga tao, kinsa may tuwan? Ang Ginoo. Ang Ginoo maoy naghatag, nagpiyal sa mga magtutuo. Nining magasa. Ang tanan gayon, way accepted. Ma-OFW ka, mataga-Amerika ka, taga-Russia, taga-Ukraine, taga-Bisag asang napit sa kalibutan, taga-Pilipinas ka, taga-lungsod ka, Bisag asa ka magpuyo. Basta ikaw doon gasa, tao ka. Unsa man ang gasa gihatag nimo, depende ka na sa iyong pagka magtutuo. Apan, in fairness, ang iyong alagad, gihatagan og gasa. Gihatagan og gasa, gipiyalan og gasa. Kamu usab naminaw, nagtanaw, gipiyalan og gihatagan og gasa. Unsa man kakaron? Ang uban, doktor, ang uban, abogado, ang uban maid, OFW, ang uban, abogado, inenero, arkitekto, ang uban pare. Kinsa man nimo to, pulos magtutuo. Gihatagan ka magkasa. Unsa man gasa imo karon? Ikaw pare ka man. Unsa man gasa? Pastor ka ba? Magtutudlo ka ba? Upili ka. Unsa may pastor? Magtutudlo sa pulong sa Dios. Nya unsa may magtutudlo? Mo tudlo niya muhubad sa pulong sa Dios, muhubad mo tudlo. Ang man ebanghelista, ikaw gitagan ang tanan ngayon. Muy ulang pulong karon. Unya kinsa naghatag sa gasa? Ang Ginoo. Muna ta gihatagan ka magasa, giunsa man nimo ang gasa nga gihatag gipiyal sa Ginoo diha kanimo. Muna ang uban nangandoy, ang uban naminaw, nagtan-aw, nangandoy sa naghatag sa gasa. Kinsa man labaw makagagahom ang Ginoo, labaw ba? Mo'y naghatag og magasa sa tanang mga tao. Nganong gihatagan magasa aron makasabot ang tao, gipiyalan ka man og gasa. Unsa man gasa alang kanimo nagtan-aw? Ang gasa aron makasabot ang mga tao, ang gasa mao nga ikaw tao. Gipiyalan ka sa atong Ginoo. Gibahinan ka sa atong Ginoo. O gasa sumala sa Holy Bible o sumala sa tradisyon. Sumala sa Holy Bible, balaan kasulatan o sa tradisyon gipasa-pasa gikan sa mga tiguang ngadto sa mga tanon. Tradisyon ba? Ang tanang tao way accepted gihatagan og gasa. Unsa may sulti sa Ginoo sa dayong pagbiya sa Ginoo. Kayab ba? Kayab. Sa dayong pagkayab, unsa may kayab? Pagsaka sa labing taas. Kaya ba? Way planan. Iya pagkayab din gikan sa pagkunsan. Gikan sa pagkunsan aron masabtan unsa ni kayab, unsa ni kunsan. Ang kunsan, pagkunsan mao ning pag-adto sa ilawom pagkunsan. Kinahilagman sa yuta. Kinahilagman
Kung doon ay Siyol, doon na pa'y kinahilagman sa Siyol. Unsa man Siyol? Yuta man ni kinahilagman sa yuta. Unya, unsa may labing lawom, munang gitawag og imperno. Kinahilagman. Mikunsan nga to sa kinahilagman sa Siyol. Ngamon pino niya, mikayab, paingon nga to sa langit. Kinsa mikayab? Ang Ginoo. Nga nagpakatao, ang pulong nagpakatao, mikayab. Nga mikayab man? Kay ang iyang misyon, natuman naman ang misyon. Unsa may misyon? Sa mikayab. Mikayab, pagkayab sa Ginoo, kuman sa iyang pagkunsa, mikayab, og misaka ngadto sa gingarian sa langit. Gibiyaan ang tanang tao sa kalibutan. Apan pag-abot niya sa gingarian sa Dios, di naglingkod ang Dios. Adunay ganti. Pagkayab niya, adunay ganti, milingkod siya sa tuo sa Dios Amahan. Ug usa iyang ganti kay nagtuman man sa iyang misyon. Nahulot man. Unya kami tuman man, unya kami sugot man. Unya natuman man ang misyon. Giatagan siya og ganti. Ang tanagahom, himaya, gingarian, gihatag sa Diyos, ngadto sa Diyos. Diyos Amahan, ngadto sa Diyos Anak. Gahom, gingarian, ang tanan, gihatag. Muna ang Diyos Amahan o Diyos Anak. Unya, paghatag sa Diyos, ang Diyos Anak, may bilin pa yun. Unsa may gibilin, unsa may gihatag sa kalibutan, ang Diyos Espiritu Santo. Unsa may Espiritu Santo, ang gahom, ang gugma sa Amahan ug sa Anak. Ang gugma sa Amahan ug sa Anak, ang gahom sa Amahan ug sa Anak, gibilin sa kalibutan. Apan di makita ang Dios. Di makita ang gugma gahom. Holy Spirit man ang bilin. O makita lamang ang gahom sa Dios. Pinaagi sa makita unya gila. Munang di bulingon, may pagka matuto. May pagka matuto sa ginikanan ma. Nga di magbuling-buling, dili magpakasa, unya magpabilin nga balaan. May pagkatuto, may pagka sulti ba sa ginikanan. Kinsa may ginikanan sa nagmatuto sa mga si Santa Ana. Si Santa Ana o si San Joaquin, nahimong santas, nahimong santos. Unya, gipiling man sa kalibutan ang babae nga nagtuman, way buling, unya huli, unang in the person of the Blessed Mother Mary, ang Ginoo mipuyo kaniya. Muna ang pulong gipadala sa Dios Amahan, ang pulong unya nimong tao unya mibalik man, unya nimong tao unya gigatihan man, gipabalik pa gyud sa anak na mismo, nagitagan og gahom, ang anak mihatag di sa kalibutan sa di makita nga gugma gahom nga nagpuyo sa tanang kinabuhi. Unya kinsa man kinabuhi nga nagtuman sa kabubuton sa sugo, ang inahan mo'y unang nagtuman sa kabubuton sa sugo, matinumanon ang inahan. O mao kini ang pulong, ang unang pulong. Ang inahan gitagan og gasa, may gasa man. Apan ang tao sumusunod sa inahan, may gasa. Unya mikayap, milingkod og nagpabilin kanon ng Holy Spirit in the person of the Blessed Virgin Mother Mary. Milingkod naman ang gahom, ang himaya, ang gingrian, milingkod ang Dios. Dios gikan sa Dios. Kahayag gikan sa kahayag. Dios kamatuod gikan sa Dios kamatuod. Milingkod og gibilin ang yang gahom, ang yang gugma dinhi sa kalibutan in the person of the Blessed Virgin Mother Mary. Ang Dios Amahan, Dios nga Anak, Dios Espiritu Santo, Dios kausa hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.